Ay! Kaninoram ko dili ah. Kung gihapon na nga gining di ana. Bruh. Mingaw man kaayo nga. Pistol di mo siguro takatulis ani. Iabot mo ko hubak aning kalakiha. Teka palit tambal ani. Posible sa kayo gwa ni mo agi diri ay. Sumpod ta ning maskara ni Spider-Man. Dugay na raban niya nga. Kuan ay. Sulod-sulod daghan na sa biktima ani. Sus, muta murag humot og kuan gikan sa kaban. May kay maayo diri ay pistuhan ay. Diri ay. Gikan sagot. Charo gwa ni diri ah. Agi diron. Sige dalam na yung agi diri. Yan, ini. Padungay. First victim ni na ko. Yung namanok. Oy, ay, ay, ay. Ay, masakay ka Tulis ba? ni. Tulis ni. Tulis din Tulis ni. ni pag nga. Uang. Be, pagawas sa imong gamit ha. Wa pa taong ko'y agi, boss. Wa Maigo ka ni ka. Katir. Wa ko ka pamasahiro eh. Uy, masayro. Be, bisa buat ka masayro. Gamit mo na be. O, di ay kuan diri boss kanang lighter og cellphone kong mama. Kasi pagtuon mo na ako, adik-adik. Di ko adik-adik. Banga ka. No, cellphone kong mama boss niya. Ay, no, isa kay ko boss. Wa usarar kin. Chicks mo kay imong mama ka. Chicks mo ka na. Oh, chicks noon to. Ah, ka na. Be, mini. Oh, ayun. Ayun ang lighter. Tuon mo adik-adik ko. Wa gi ko'y wa nagi ko'y lain ri boss. Murag maay na imong motor ra. Oh, kompleto ni boss. Kompleto ni. Umisa oy. Oh, kompleto ni violation. Wala pa hugas kanahan gitaya-taya ni imong kadina. Ay, lang sa taon boss eh kay wa na ko'y lain pangwarta boss niya. Ako mura ni akong gamiton pamasahiro para makapangwarta ko. Luya sa dimog naong nga. Ay, apila ko. Padong ra ba ka mo daot? Lagi niya gua wa ko kaon ron. Sus, luya nagkurong May lani naman mo. Nya napailain diha abi. Mo, lagi Unsay na, na pa diha? oh. Kay Kita ka na ako boss oh. palit na kog tambal, gihubak kay ko. Wa na gid boss ay nasa apila ako motor boss. Kay Oh. para makapalit pa kog pamugas. Oh, sige. Sunod ha, daghana na imong suod sa imong bulsa kay. Oh. Oh, sige boss ham. Ha. Salamat kay aning. Sus, napagani iman na, daghang boss. suod ning gahak. Lagi Ato na. Alto na po boss. Patuslak ka ni. Nana, bawa kailan ako ha? Oo. Ha? Oh, ako lang naon na. Oh. Nagdamgo na po boss. Oh, sige. Ah, Dak. ablinggit pa bi. Dak. Ah, Dak. ah. Uy, naam ni gani ablinggit yung usod ko. Ayaw sagsud. Si busog, gutom man gani ko. Ayaw sagsulod. Aw, nga naman. Sugon di ka. Atong pait isda merkado. Unsay sunugong merkado? Palit og isda dito sa merkado. Aw, isda. Oh, Bi kwarta bi. usa lang ka kilo ha. 5 kilo? Usa kilo. O sa kilo? Ay, Oh. ay lang ko sa giti, di mo ko bungol. Oh, sorry naman. O sa kilo naman ka. Oh, sa kilo na. Tumatos ako. Oh, sige. Antay ka. Sulti ha. Ay, namano. Cellphone. Induta. Pag ora ba oh? Bibo. Halon guro ni. Yay, ni padungay. Hoy! Uy! Ano yun ako? Uy, naagi din. Sakay siguro ni. Kahit ikahap, di ka muhunong dayon. Tulis ni. Unya na boss, ako kadungog. Pagmusan ako. Sa mga yun boss? Tulis ni, tulis. Ano yung kwarta ni mo dihapi? Tuli? Pisot ka? Kita tuli naman ko. Klaro diha ay, sig binuang diha. Nilkatiron ko na yung mohang naong ron. Katitir? Katitir ba ay, sig kuan dihapi? Wa mo katitir. Sumambayot ka? Bayot. Tarong na ba? Sumambayot kwarta bi. Masakay ka di. Warma ko na masahiro. Kasi masakay ang ko. Tulis ni. Tuli na lagi ko. Pisot ka? Bungol ni. Kanahan masakay ka di. Hindi ko masakay. Tulis lagi ni lagi. Kita ka ni. Ait kay ni. Gusto ka makuha na yung montian. Pag gripo-gripo na. Sus. Dali ka nilkati. Ron sa mana. Dili may taga sa kuko ko. Mauni kong gamit pang tulis. Ang gini ka. Huwag ka nahadlo ka na eh. Aw, nanulis ka? Nanulis lagi ko. Nanulis ikaw. Huwag kailan ako. Isa man ka. Ako yung pinakagay
sa muhang, buwang tuliso mo limog. Tambal. Tuhan na ni Bebe. Ay na mong motor ra. Oh, kompleto ni boss. Salamat kay aning. Iman na, boss. Ding lahak ko. Wa na ka kapaandar kanahanak ka. O kailan na pa? Oo. Ha? Oh, ako lang nunaon na. Oo. Nagkamguro ko boss. Oh, Okay, salamat. Hindi na kay na may mga agi. Bunal ang mga tayon. Shout out. Shout out day. Mga nangaon pamig sambag kay mga hangol. O na be. Shout out day ko ni Mark Anthony Dindo, nga taga Maslog Kalingo. Pinakagwapo diha. Bunal na Bardi. Bunali. Og shout out sa ko sa YouTube channel ni Tambay Music Vlog og ni King Abo TV. Bunal. Bunal dia. O bunal di ko sa mga kauban ako nga taga Hasardos. Bunal di mga busing. Bunalin yung pandra, kurente. Bunali. So, shout out ko sa mga bunok, family, taga Kabutis, taga Kampakong, huwag mga lain Bunal. Bunali dia. Bunal ya. O shout out ko ni paring Marcy Ortiga Lawas. Bunal ya pre. Bunal yun. O shout out ko ni Rap Manulat. Bunal sa dia pre. Bunal. Bunali ko. O shout out mo sa amo ang chapter sa Chisita chapter sa Kanlingo. Ako ang GA sa Silabla Bibib. Bunal ya bib. Bunal. Ayaw mo kalimot pag-subscribe sa amo ang YouTube o pag-like sa amo ang Facebook. O bunal sa di ko ni Gisnil Gabiola. Bunal dia Gis. O Bunal ni. Ay sa kay mo shout out ko sa muka sa nisang bagay. Shout out day ko ni Kuan. Marco da Phoenix, Lapu-Lapu Suba. Shout out dia do og ni Rodel Sasing Batukan. Og Edmar Takluyan, taga Taytay. Bunaling minteryo. Bunaling minteryo dia do. nya. Na. Og shout out day ko ni Mark Vincent Magallanes sa kung igagaw naron Cebu. Gaw bunali gaw. Bunal. Bunal sa di ko sa mga tayaon ang mga founder ni mga legendary ni. Mga Pikat tayaon. number 1. Gihilot gani ha. Nya. Salamat tayo sa pagtanaw sa video og atangi among video nga umaabot pohon. O kayo mo kalimot sa pag-subscribe sa mong YouTube channel o follow sa mong Facebook page. O ayaw sa mo kalimot og pag-like and share. Tagang salamat mga katayon. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutunra ka.